Lagi mo like ani nga video. Tamparuson gyud ako. Tamparuson gyud ako. Fearless. Asa naman dugo tahan ni bay? Kung nasaag naman ta, gilabat ko tas mga buang ba. Natugugan ni ingon nila bay ba na isla kan pangi. Tay na, amag tay. Bungol ni ruwa ba? Wala ka lo doy. Ako lang tay. Padayon ta. Dayon. Asa mo tali ba? Ya away. Wala tali ron eh. Nakaling lugar diri. Dali ka balong mawala na no. Lugar diri. Uy tae. Dabi. Tae jud eh. Yati, tae jud eh. Yati. Moro ning tunok na may sakit pero makapiang. Bay, tabang bay. Bay, tabang. Unsa man ka? Napiyang. Sinapiyang. Anong kaila? Sakitay, alele. Gini tamahan na oy. Tabang. Unsa man ka? Tunok yung tae. Tae. Yung tunok tae man day day. Ang diya mo gani agi go sa kadagandalan mo katulubod tae, hindi makamagi. Nga agi ni oy. Dali na. Kaya po koy. Dali. Nung sa man day ka day. Natunog yung tae. Puni mo yung ito gani agi. Buwa pug kagutok ko eh. Ikaw pumugasan ito, pugas na ko. Nakapagali. Kanabay. Saglit itong isa kay nang nagatulob na akong siya kin. Sabay. Isa bay. Sa man ka? Nabutoy. Libangon man ko. Libang sa kubay. Binayan kita. Libang sa kuha. Sige na lang sa inyo. Sige libang. Atay bay. Kalibang umpod ko bay. Ha? Grabe kalibangon na po. Malibang umpod ko. Libangon man po ko bay. Ha? Malibang mo to. Libang po. Saman mo eh. Libang isa, libang tanan. Libang lang po ko eh. Tigit mo pa ni. Uy, asan ko eh. Lakaw sa sunahan din. Nalagi pa gahi karang dire. Patay jud sa kuha ba? Ano sa ni flowers? Mura magsagbot. Kan ba? Asa mo kung ginamay? Bahuas ang tae, uy! Naadyo yung mga tao diri ba? Lakaw po sa akong teritoryo, oh. Patay dyan nako karon. Uy, unsan? Wala man ka diri. Indog, wala man ka diri. Buot na na ako diri. Ha? Wala ka ba no? Lumibang man ko. Wa ko'y labot, ako pinakaisog diri. Wala kay nas ako ha? Ako si Haring Wangkig, go. Kita ka ng mga ads nako. Di-order, ayaw gunit-gunite, kay bawal mo gunit ana, di-order pa na ko ni Switzerland. Asa nakabulo ko napakay kauban, bahok ang tae. Sa mga kauban, nagtuari ka adwa. Hoy, gawas mo diya. Wala tao tanayo. Tsaka isa. Kinsa man ang isog-isog dira, oy! Dali. Gawas. Kay Kinsa na? Oy, gawas. Sa mana? Ano isog-isog. Kahit ka sa mga bukog. Wala kita sa kong abs. Ipalit ko ng United States of America. Taka sa muscle, ha? Di ka Brazil. Made in China ni. Pero sa Brazil lang ipalit. Ay. Kana order. Order sa Brazil ng muscle. Isog-isog ka kana kay kauban nganon, mahadlo ko. Wow. Diba ikaw man tong nangawat sa mong balay? Ikaw to. Ito. So what's up guys? What's up mga kabayners? So nakaday me dire sa Sinapangan.
North Manila, Cebu City. North Cotabato, Barangay Pilipinas, Sitio, Sinapangan. Yan ang high school. So naari diri ang kuan guys, ang SLC SLC Viners. Sinapangan, Libungan. Libungan, Cotabato, Viners. Viners. Solid guys. Guys, please like o i-follow ninyo ang ilang page. Pag-subscribe L- na. Isa gito? SLC. SLC. Pero, so thank you guys. And guys, don't forget to subscribe our YouTube channel Like and our Facebook page. Okay. Okay lang guys. SLC Viners. Magpailayla din sila guys. Hindi guys, si Kasi pangalan. Gilbert Ubera day guys. John Bert Obera. from SLC. Sora G. SLC Viners. George Bugwak number 1. George Bugwak number 2. George Bugwak 3. Juros TV.